Malampuson nga napaigayon ang pag-blessing sa rectory kon konbento sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel, Misamis Occidental kagapo adlaw pinaagi mismo sa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis Archbishop Martin Sarmento Hamawat DD. Uban sa mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis o uban sa Arsobispo gipahigayon kagapon ang pag-blessing sa mismo rectory o konbento diya sa parokya sa Plaridel, Misamis Occidental. O ang mga kaparian usab dakong mipadaka silang pagpasalamat ngadto sa mga parokyano o mismo ang padrikora sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel, Misamis Occidental nga si Reverend Father Yeye Abalde sa pagkalampusan sa paghuman sa maong rectory o konvento diha sa Plaridel. Congratulations sa tawag sa Diyos sa parokya sa San Antonio de Tolentino de Plaridel. Kung sa lang pura paroko si Father Yeye the Dreamer. Congratulations sa bagong kumbento. Okay. Congratulations sa katauhan sa parokya sa San Nicolas de Tolentino uban sa pagmanulo ni Father Yeye sa Parish Finance Council, sa Parish Pastoral Council, sa tanan nga may bulig sa Church in labi na gyud sa pagtabang ni Archbishop. Mabuhay ang Plaridel. Mabuhay si Father Yeye. Mabuhay. Father Jason. Oy, congratulations kang Reverend Father Yeye Abante nga akong silingan nga parokya. O gilabi na sa iyahang mga parokyano sa PPC o sa Finance Committee. Great job. Okay. God bless you. Father Edgar. Congratulations sa tanang mga parokyano sa parokya sa San Nicolas de Tolentino. Panguluan sa ilang kura paroko. The Dreamer. Congratulations. Salamat. Father Andel. Congratulations Father Yeye sa mga parokyano sa San Nicolas de Tolentino Parish, Plaridel. Congrats and God bless. Si Archbishop Hamawad may panangatusab sa pagpasalamat ilabi na sa mga katawhan nga nagtinabangay aron mahuman matapos ang maong konvento o kini gitapos gid mismo sa pagpaygayon sa pagtunaw nga mismo sa kasaulugan sa kapistahan sa parokya sa Plaridel, ang parokya ni San Nicolas de Tolentino karong adlaw nga magamit mismo sa kasaulugan sa fiesta sa mga parokya. Gipasalamatan usab ni Archbishop Hamawad ang Church in Need nga dakong tabang mitabang mismo sa pagpabaruga sa mismo nga konvento sa parokya o rectory aron mahuman kini ug ang katawhan mismo sa Plaridel, Misamis Occidental. Ani ang tibig kamay payag sa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis aton sa pag-blessing nga gipahigayon kagahapon adlaw. Usbon ko, salamat kayo sa itong panatapo kunya atong yung hinumduman nga tangkod nga 141 ang pagkahimokso sa ato nga parokya. Nasugod kini ni atong 1883 ug sanglit 1883 man 141 na ang ato nga parokya o pinaagi niini kita nakaangko nining maong nga rectory Ginoo. Una nga salamat ang kasulugan nga gihimo dito sa Talayron ni atong adlaw nga Sabado. Salamat magpasalamat kita sa atong patron kay pinagi pud sa atong patron kita wala kapuya sa pagtabang aron mapabaro o mamahimong maanindot kining ato nga rectory alang sa mga angsyon sa simbahan o pinoy-anan po sa atong padrikura. Busa usbon ko sa kinasingkasing, salamat sa inyong pagtabang kunya ato po nga hinumduman nga doon na po'y dako nga mitabang nato niini nga mao ang Church in Need. Ang Church in Need nakana sa Germany amo kanang napisitakan niadtong 2019 sa wala pa ang pandemic. Among naadtuan niya among yung giistoryahan nga miani po na ang Church in Need. Sa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis
ato sa pag-blessing nga gipahigayon kagahapon adlaw. Samtang si Father Yeye Abalde mapasalamat usab labi na sa Church in Need nga nadakong tabang ganila sa pagpahuman sa mga konvento o rectory din ang Church in Need mihatag og dakong pondo aron nga mapahuman kini og ang katawhan mismo sa Plaridel Misamis Occidental nga nakatampo og tako alang sa pagpabarog sa maong konvento nga baguhay lamang nga natapos o gipaygayon ang pag-blessing. Ani ang ating kamay pahayag usab ni Father Yeye Abalde, ang kura paroko sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel, Misamis Occidental. Malipayon nga successful gayud nga buluhaton sa katilingban sa Plaridel na sa katawan ni San Nicolas nga nagkahiusa nga makabot ka na nga damgo nga bag-o nga rectory no ni San Nicolas tungod kay mahimo lagi na nga kabahin sa kasaysayan no nga mahimo nga handumanan no sa mga young generation nga gikan sa pagkamanghitagon sa mga tao nga ilagayod nga gihalad mihatag gayud sila nga taliwala sa kalisod sa panahon pero tungod sa pagigugma sa simbahan ni San Nicolas. So mao na nga nakabot gayud ang mao nga damgo nga mao ang bag-o nga rectory ni San Nicolas. So mao na nga nag-invite ako no sa tanan nga mga lumulupyo sa Plaridel, katawan sa Plaridel to witness no sa mao nga pag-blessing o kaninyong tanan no sa mga katawan nga mubot moambit diha sa kapistahan usab ni San Nicolas kung maabot nga September 10 ang misa alas 9 ang misa alas 9 sa buntag then si Archbishop Martin Mumuad maoy mopahigayon sa santos nga misa uban sa mga kaparian nga muduyog sa mao nga kasaulugan. Ang ating kamay payag sa kura paroko sa Plaridel, Reverend Father Yeye Abalde ato sa pagiginabi sa DXTD News Team sa mag-uhay lamang nga natapos nga pag-blessing sa bagong konvento, rectory diya sa parokya ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel. Samtang karon adlaw sa manguna ang Arsobispo sa Archdiocese of Osamis Most Reverend Bertin Sarmento Bawa DD sa kasaulugan sa Pontifical Mass sa kapistahan ni San Nicolas de Tolentino sa Plaridel, Misamis Occidental uban sa mga katawhan sa Plaridel, mga kaparian sa Archdiocese of Osamis. Sa ginasig din mga katawhan sa Plaridel nga mo tambong sa mga Pontifical Mass sa kasaulugan sa Santos Gamisa sa pahinungod o pagpadangat palad pasalamat ngadto silang patron nga si San Nicolas de Tolentino ang patron nga nagampo gayud sa mga kalag diha sa purgatorio nga nagpahinumdom kanato nga iyampo mga kalag sa purgatorio mga kalag nga mitaliwala sa tumay suon nga mga mitaliwala ug mga minahal sa kinabuhi nga ang patron nga si San Nicolas de Tolentino nga patron sa Plaridel, Misamis Occidental kansa kasulugan sa fiesta himuon gisaulog karon adlaw ug ang Santos Gamisa himuon karon alas 9 ang takda sa buntag. Alang sa DX dinhi si Manuel di Campana, Radio Simbahan W8 Manuel Ronquillo Jr. dadag sa nagbayad.